Hi guys! Muli na Mr. Bilaran na kang putos na lang niya. Hindi na po daw. Kahumanan magsigir. Jadak si Uwag na. Matay pang Edwin, ikaw lalaman ka basig na yung magkatawag ka lot. Kahit. Bukiran, layo ang kasakit. Ang kalanggaman ay nag-aawit. Bitaw mo. Magbuntag din yung tanan. Okay guys, sabi na rin guys. Hey guys, good morning. Good morning guys. Good morning ka na guys. Ayun, nabuntag din guys. Mag-kuan din rin. Kano ni? Guna. Lampas ang nananampot tiwas. Nananampot tiwas ang ante. Hi guys. Ano yung karon dari sa ante? Yan na nagdigamog pamahaw. Si Day Judith naglungag. Og tu apod si Wuwag nagutan. Lawod ni Wag. Ha? Oy. Wow. Wala na mo glitson. Litson pa. Glitson kawawa. Ay, mga sin ka na Carla niya. Carla. Laway lagi ni guys, pero sagol ani litson man pod. Oh, kubasa. Diyan sayote. Anting nga ang kakugihan. Adia si Andrea. Bukan ka ajo do, nanilhig. Wow. Kapan ijang mamila Alang. Tapi sa kadalagang cute to, agwapa. Tuwa naglingkod. Lapod si Papayan Bars. Ha? Naghang nangahoy. Long, gikan ka naglampas, nakadapat sa kagahoy. Arang librihan, apa si Lukay? Wow. Oo. Diyan na pa si tubig. Wala po utana, maning idang apo ni auntie, oy. Ay, ang bibi nila. Kaning mangga auntie, di ni mangga doon. Oh, dato ka na. Ato. Alagang ya. Along yan, Bars. Buutan ka ato. Ganihan na nilig karon ng misbis. Ganihan na nilig ni. Oo, nanilig. Nagamit pagdaspan. Da kuya wa nya karon namo po. Namubo na pod. Kamusta katang kusinero diha nakaluto na ba? Ansa pa na wag? Os baka. Long, kasugur ang kasi mong ditaw. Para bujag buntag ron. Mo ani along yan Bars, bangko na siya. Ibi ang gikuha kay Tambor bitaw ni. ang ana og di na kuha. Makatunog pod. Ang dawa ra tubig ante no? Mo nang ganahan sig mga bata mamisbi. Kay nakaluto na kusinero na ma. Kasi buwog. Ang kusinero. Nayak gusto dia kay mo undang. Ay jang kustahe na ilaw oy. Nay nano nang bulinaw. Mo pa ni ka uban gabi eh. Alam mi aslaw oy. buhan ni amay si Tune. Oh. Wa ka dai. Ay na day. Nagkaos palagi silang duha. Okay. Ano ang planta kanay? Anat sila gulay din no. Nangan. Dia. Hindi, japang silang duha guys. Tanawa. Na sila sa gawas na ngain. Pag mahumana, ari na sila. Butangan maniglamisa og bangko. Kay mag ginilitay naman na sila. Sa along lian. Nagpiko kay para sa bangko. Lian bay, pinatujik ag bula. Lobo. Mas tirasin ka na, long? Wow, kiyawa ba yung mahog? Wagol na bola ba? Gul dito. Kiyawa ba? Padasi. Ho. Dako kayo ho. Dito ko dali. Awi ray. Aman. Ibid ah. Asa man long? Kat. Ba. Ayaw bunali. Haman long? Dagpapar. Bilong. Ginoo ko. Nida kang haw.
Long arang ka okay nang magkuha kay nalbay bisita unja. Long ba? Diyan magbinig-binig mo kay ang kanto ana tamnan og talisay. Arang kalami ana? Naragis. Ha? Anja gubog ag muling kudan ha? Hadza na itujok na kana. Be, akan na. Okay ka ajo. Unsa mo abot nang lansang ana lo? Saan man na? Matoy pang Edwin ikob lalaman ka basig nay magkatuwag kulot. Kaya hait. Ay, baot. Kaya. Oh, hait mala. Ugat plan di ingin-ingan ra. Di sana man nadadan ni mo kaldero lo nga kay mag-ihaw man day magbaka dani. Magsabo, long insakto dito ang kalirong dako sabuan. Grabe boy, mag-ihaw. Baka. Level na ba? Ako tong nimpalit kasi kasi nimpalit kasi na to. Pod. Bali na pod, way kahamanan magsigir tijek si Wuwag na. Ha? Ay, baga maning dak. Mau na si Jay nga na? Katawan ta ano? Uy, nagtakilid man to. Dami na lubong jud gamay. I-plus na ron. Isibo gamay do. Di madagdok-dokon, basta lubong pa na. Dokon. Ay, Manong dia ning awat si Manong dari. Manong gikan ni sa Subay, kay dito nagtrabaho. Mano ba di ay? Hai Manong Abi na mo dito na kay tagbilaran. Wow, ang Manong ngabutan. God bless you. Manong na. Imo ra ba nang anakan long? Gisang anakan. Kapit ra kay na. Hai Manong Manong na. Ang cellphone luwag. Hi guys. Magbiniknit na me. Naagi kami sa sudahan ganihan, malit diyan nalobat man ko ganiha. Di ay sugulan ng Carla na asa din. Plus magkamatok ka ng kuan na Ay nang di si Auntie Judith. Okay, di sila nangabot. Tagay sa mo, kanya tagay. So, kinsay mananaro din ito. Pwede mo naman kung ilan naman na. Kami sa sabi mga hadlok basta kuan kay. Naabamis mga kanang Nonoy na kanang nakabengkah ng nonoy pag ambot. Kana kaluhan na. Kana ija. Ami kana nakabla. nasito na kaya ka ng first lot ang first lot Haling na suwag kay magbinignit me. Minay galang-galang. Musudan? Pagkara dahat nilo mo kung kwarta mo hindi ka baka asawang nulit Minda Dino ay me Minda dari ako diba suka siksan kay dito pag sila dini ako mo dito po sa ang mga kuan. Hoy makakita na putos Ate Marnie sa tong upload ay vlog. Si Marnie mas si Ate Marnie. Wala lagi. Paabot ang sapod ko. Ano ka dito paabot? Palami jom no. Sa oras mo sa oras. Sakto na sakto pa dito ito. Sugad signal oh. Alas kuan. Full force oh. 2:47. Kita bisa si kada. Mahina nga. Ado. Bondio mo.
Ang heres ka bakit mo tingaw ko di aman sila silin. Kira ko nagnanawa ka mo. Sige na, bye-bye. Oh, onja na ini kulit padong na mo uli. Yes. Gitu. Anti mure nang ente. Mure pa tayo. Okay. Adi, di buka jud kay kanang ko Luis man Mikal ma. Kasi may pinaka minor. Ante. Napay volume jud ana. Napong jud volume ana. Uy, sige na uitan angkol. Okay. Ara ni mga kaluha, og libre jud ta ganig asa gana nila mao. Kay mao. Ako rin sisag naong ako gamadyon kog naong. Na ahong naong gama na pagkagamadyon pagkara ija la paron. Kinsa man kasi nga ni mo dai? Jiner. Jinilin. Pareha G. Ellen, Inet. Kari Gina. Ag-imo kini nona duha. Kana iza. Na pareha mi oy, na dinhi na. Jinelen, Jinet. Ano kita Ano sa naong? Agan di is na pod, pareho. Napon ha? Andare pareha pod sa ubos. Oh, unsak sinadyawan pareha Pareha po. pod sa ubos. Pareha pod sa ubos na. Pero mas lagay gyud ka hombre. Ay kana na gam. Isa ko tulog Oh ko. na. Sige gid eh. Sige na, bye-bye. Sa inyo. Lagi balik ako dani. Balik ka Martes. Mag-ihaw maghagbak ka. Sakto pod mag-ihaw. Mag-ihaw baka. Long mag-ihaw ko ng baka lang. Ya, salamat ya. Sige, salamat ya. Grabe ba isa ka case? Nabil. Ayan. Ya, wala siya dyan pa sa lubog oh. Ka. Hi guys! Muli na Mr. Bilaran na kang puto. Adto namin. Ante, tapos ante. Let's go guys. So manguli na mga lagan karon guys. Okay, ito namin.